Gidagsa ang mga vaccination centers sa human ilakip sa bagong executive order nga pangitaan og vaccination cards sa gustong mosod sa mga malls. Apan daghang mga mulupyo ang nasagmuyo niini. Gipasabot hinuon sa mayor sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nga karong Agosto 25 pa ang effectivity sa pag-require og vaccination card. Si Luan Mayrontina sa report. Sayo pa lang sa buntag, gilinyahan na ang City Auditorium sa gustong magpabakuna. Inay single lane, gihimong duha ka lane aron dili mainitan ang ubang galinya nga miabot na gani sa iskina Dimataga Street ug Rizal Street. Dawa na usab mapatuman ang physical distancing, kaya ang uban wa na musubay sa linya. Mga pulis nga gidestino mipasidaan hinuon sa pagtuman gayod sa mga health protocols. Pipila sa mga milinya kining mga magtutudlo nga nakaparehistro pa sa miaging Hunyo apan hangtod karon wala pa taw gialang sa schedule sa ilang bakuna. Justifiable man sad siya, miss, because it is also for our safety rasad ba. Pero ang amo lang sad is kanang treated fair sad bitaw. Like kami karon wala mi na vaccine, so at least makuan sad ba, makater sad mi dayon ba sa among need. Hinuon kining 85 anyos ug 69 anyos nga inahanog anak nga mga senior citizens wala na mulinya kay may express lane man alang kanila. Porsiger na gyud ko day kay og di ko magpabakuna di man ko ka langyaw. Sa una hadlok gyud ko. Pero karon nagbakunan man akong mga anak o akong umagad. Yung sila okay na kono. Sige, Johnson & Johnson, kausara man. Gihugupan sab ang vaccination site sa Mactan. Apan sukwahi gahapon nga gidasukan gayod, karon hapsay na ang linya ug nakalingkod na ang tanan. Ang challenge lang is really to impose social distancing. No? But, if imong tanahon gyud malipay ka kay ang mga tao na gusto na magpabakuna ug makita na nato sa ato ang numbers. No? Aduna may uyon sa vaccination cards nga himuong rekisito sa pagsud sa mga malls, supermarkets ug public markets apan daghan ang nakasaway sa executive order sa mayor. Kanang iyang gingon nga section 4 nga dili makasod sa kung may vaccination card, dili mi kauyon ano. Pugos. Wa ko kauyon. Eleksyon na ra ba? Eleksyon na, ma'am. Kinahanglan mo additional siyag taon ta dili mo minus. Gipasabot hinuon ni Mayor Ahong Chan nga ang pag-require sa vaccination card ipatuman sa Agosto 25 ug dili pa karon. Gipasabot sa mayor nga andaman siyang maminaw sa sentimiento sa mga tao gani sa mosunod nga mga adlaw gikatakdang muluwat siya og desisyon kabahin niini. What's the most important? Let us see our kining ato ang vaccination og pila na kadaghan. Tanaw na to pod og unsa pod ato ang cases atong i-balanse. Tanaw na to. Kung angayan ba nga atong i-extend ang August 25, angayan ba nga atong i-lifted ang maong Section 4? Nangayo usab og dispensa ang mayor sa taud-taud nang nakaparehistro apan wa pay schedule sa bakuna. Ato sad gi-open na siya nga we will accept walk-ins. Kay daghan gyud tinuod nga nakarehistro na pero wa pa sila matawag. So manay atong gipasubay na karon na ang katong system gyud mo to'y nakaguba sa ato ang scheduling. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mayrontina, Balitang Bisdak.